Morning, Foggy. Wala na uwan. Ang taga Taiwan, wala mo tawag. Kaya maoni si Janila. Maoni ang among street rumble permin daog. Bagdok. Maoni siya. Nagwaiting sa tawag ni Nana. Wa mo tawag. Akong gisindag picture. Wa mo tawag. Busy si Nana. Hello. Hi. Hi, Janala. Hi. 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 Plain kiss, be. Plain kiss. Ble, ble. Be, be. Plain kiss ba? Lago siya ko sa mga anak gabi. Hi, ble, ble. Ble, ble. Sama. Parin sama itong ble. Kang nana to. Ble, ble ni Aik, be. Be, be. Ay, kang Aik na. Kang ibib. Ble, ble ni ibib. Ble, ble. Ang para ibib, ble, ble. Be. Be, para ibib, uy. Ala, di mo ka mo ble, para ibib. Sige na. Be. Ano, ble, para ibib, ya? Ble, ba? Ble, ble. Be. Be. Wala lagi, gyud. Bahala ka sa buhay mo. Nagyud. Kabisi ganing bataan na akong yun. Be. Ala. Parang argaw. Ble sa parang sa argaw. Be. Kaya ito yung sa argaw ni. Itong ble, ble para sa argaw. Eh. Be. Ganun, sanay mo magkanayan. Eh. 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 Makapirat ni Tana. Eh. Ano? Ble, ble. Para argaw na. Ala, para argaw. Tanga ble, ble. Lak. Flying kiss. Ang flying kiss, dibi. Flying kiss. Loloy, nagkaon. Desodaan. Siyang. Bukid life. Doon lang Miss Langit. Piso life lite. Paano masabi? Langit lang doon dulhog. Kata ko sa kaon diri. Sudan. Wow. Mais. Uy, humay. Tatag mais. Mais. Wala lagi mais. Mais. Diara, mais. Diara. Kapuchi. Hi sis. Welcome to my vlog. Eh, hi. Dia. Guwapa ni mo. Palit check Yusef. Sis, so go ni sis. Sino naman eh? Ha? Usay ba ito? Buat lang ko ba? Putas na ito na. Pila ni. Tara. Putas na ya. Pila ha. Nay! Nay! Mga bag. Ay mga bag. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kung managurong bagyo. Signal number 1 sa Cebu. Pagi na managurong bagyo na. Niagi na. Nasod na sa lata ang bagyo. Okay naman. Dahil nakikbayad rin. Lagko kalagbalay. Adventure. Problema na nimo. Oh, problema siya. Saan niya pag-agi. Ano gani ron? Atay ba ano yun? Ano yun? Problema. Laugis baboy. Oy, labot mga anod ha. Dali. Dali ko tanti ka. Jahak na anod. Dito agi po. Dito. Yo. Diri agi. Dito agi bikas. Dito agi ba dito. Diri agi oh. Too dito agi dito. Ay silikramo. Ya. Oh, di ba? Tigi ka bang likramo. Ayo dah dito. Ya, oh. Ya. Ni. Sige. Hinay. Ya, anod na. Agay, anod. Nay. Kau man hugasi sa nimo sa ilas. Tidango hugasi. Dia, hugas. Dia
Diha, hugas ba diha? Ni. May mga farms manok dire. Ang laog miss, baboy. Nagilis tong bangs baka. Uy, humuta. Humot dispiras. Father Loloy. Kita pikas pa? Upat, ha? Kakinsa? Kaya kinsa na ba? Ha? Aw, naghuot mo lagi na. Ay tas babaw. Kita na ko. Oh, kita na ko asa may maligo sa una. Hindi yung maligo sa una eh. Kaya ano maligo sa una? Ako sa baboy ayan na. Bata ko eh. Uma na mo dito sa una ba? Kaya ari may magkuha na santol. Ano maligo sa una dahil. Muna dito ako gutom. Ya, mabiyahe ditong baboy kahit padung dire. Oo, ano ba? Hindi naman buhay ka doon ano? Sam mo? Ay nasal na. Ah, sige. Ano yung pagbunyag ba? Ano naman ka di pagbunyag mo? Dili pa ka? Diha. Ha? Diha. Ha? Asa man ka magilis tumbang? Kisa yung manok niya pa? No. Mani mga... Uy, sangit. Go. Wala, ano Tyler? Agoy! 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 No! Sige yun! Sige! Lo! Agoy! Agoy! Tunog! Tunog ba? Dala din? Ha? Tabay. Ito nun? Ligo. Oh, tabay para ligo. Ang tanahon. Yagod taon, bahala diya. Ah. Oo. Lubog kay Uwan. Wa na Tyler. Wa na gyud kada problema tar Tyler. Wa na gyud. Wa na gyud tay. Wa lagi tay. Diyon sa niyo pag-agi ni tay. Kaya mo ay og box. Piso wifi. Ilis og tumbang. Judo sa baka. Dali tusok di ba? Napapikas oh, liog. Libon.
Judo. Ketemu man. Bawa ng bas baka. Oh. Ay pamati dah. Kaya ma-headshot ah. Up, pwede ko putol deh. Gahi man. Ilang? Ano? Tanggal pa. Katong ko sa ipaod to pa. Judo gyapon. Kato? Sugot ra dailis dan. Di na ibalik Gus Leom. Oi. Oi. Gunting ba? Ha? Ah. Mana nak? Mana? To, managinis tumbang. Buhi ana. Imo sana ibtong uban tuktok pa, ha? Uban tuktok ba mo sana ibtong kay masangit na diha. Ato sa misay kaduhang baka. Jodoho na sa tong papa. Jim. Kaway-kaway sa Jim. Ha? Hindi ko kay gramay din oh. Oh. Sa akas buntod. Jim. Ito, ito naman kuya ang tubig kundi. Si Kamura. Matkuha ko at nadi. Ha? Tambok yun. Ha? Sakin sa may. Oh, ana na gud. Butakal ni? Ganam na anak. Katong kagalay ba? Oo. Moto ang sikbok. Manam ngay tutoy lagi di na butakal. Anay na. Anay day. Guard! Sige palit, anak. Sige palit. Kapit na tayo sa kabangan din. Ako ko ton.
na ipin wala. Aw sala kabangan. Ayo kabangan eh. Aduh. Asa mo ka? Ano mo? Tayo. Nih, kuan nila vlog. Kapag tangas. Bukid damo. Aster. Muna kada nag-aster. Kinsa pa to day? Unya. Kabot pa din sa kakuan. Sa halay mo eh. Tigas ka. Sa halay. Wala kay Iper ya, Dwight. Kay kaigop na kay Iper. Bot, ani. Meron ka. Dahon na lang. Yung baka. Balay ninyo kaya yan. Gitar kayo. Ito. Exercise. Bukid live. Hangal. Bugno ata ba kay bugno. Look. Paod lagi ingon dili paod. Ingon dili isog. Ha? Ayun ni siya kada ko dako ka sakto ha paod oh. Di kalihok. Gunting ani mo? Lam bro gamay lagi nag PCR ya pa. Yan dako kay may poli. Nakuha na mo siya. Pagkuha oh tilawin ninyo. Asang gunting di. Ari mas bayabas tilaw oh. Tara kaya yan ay. Daro. Pag ito milis di gibuyan na. Tara gunting ha. Ha? Aw, di pa ito ilisdanan di ay. Ilisdan na natato nimo. Lisa ko to katong PC na inan. Gigagdako ra ni. Amo na di. Inari. So, may list di ang usa. Hi guys. Ay wow. Pwede ko. Uy, mura magahi kay na do. Buongon, lami ka na, pa meron mo kung bunga. Muni bangi sa tigib sa Sitio Butong. Dili ko ni mo daggaon og di makahurot og di makaplato. Dikramo kuno sila ni. Kuno? Ato banggo dong. Guramay. Oh, mo ni siya bangis may ilam sa lawasad. Mo ni pambatos Sitio Butong kuno kinaunay. Tinood guramay. Gingnan mo kuno kadong undang na dong kay wa pa ka nguban. Gingnan ka? Oh, nagingnan lagi kuno siya oh. Ug ikaw pat na balik ini mo. Iniil ra mo gina bisag glasan kayo. Oh. Upat ka balik di mo dito, upat ka plato. So, ingnan nung kasiguang. Ay, piyansa. Muna karong parte, wakay labot. Gibaan ka. Giban kamay. Ingon, way labot bata. Kay upat ka balik kunot ka plato, di mo busog. Imong kikaon, imong gilabay. Ay, ikaw gabiha sa mo no? Bangis, Jim. Jim, bangis din no? Lubigan ka, Jim. Guramay. Deh, naong guramay be? Guramay. Guramay. Kita ni mo katong tag live ba? Guramay. Tut tut. Oh, wagiso. Nauli namin, nagilis mig tumbang sa baka, naglaog. Mas tatay, si Janala, ni mata na. Dara. Busy sa yang salida. Sakto nga pasingot, saka sa bukid. Uy, giubo. Giubo. Tanah sambil salida, balik lebih niya. Ni mata na si Janela, giubo. Si Lola naglongag og kamuti. Kaya tas gawas. Be, pagawas ang dila. Pagawas ang dila. Be. Dila, be.
Pagawas andila, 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 andila. Ipagawas. Kamita. Gamita ka na. Kaloin, sino? John, John. Wasa mo. Bisa sa kamera di siya matubang. Oh, yung gas. Eh. Oh, yan lagi pa. Nigawas andila. Nigawas andila. Dila sa taga-Argao. Dila sa taga-Argao ma. Nigawas ma. Awan dila sa taga-Argao. Tabang siya booking nanay niya. Kay maninda si tatay ugma. Be, andila. Tani gawas na po ng dila sa taga-Argao. Kabuangan juga sing uyon. Diya ka sa lamisan ay buto. Lalo nagipagkawas ug maayo. Ano? We? Alis na misa, kero na mga... Oh, hapa-hapa da kay magsugba mo kog isda. Ipanglabay ang akong mga... Magsugba pa kog isda. Yata ni Julia dito. Dila. Ala, ligara agad mo. Ala. Ligara, dila. Ala, unsa kay istorya ni taga-Argao mo ingon. Naunsa na mas Janila oy? Unsa man nagitudlo ni ng Janila oy? Ala. Kaya tayo natin mga Juan. Juan, Julia. Apa Julia? Dere? Ayo. Wala man. Ayo. Ablehe. Hello. Gawas andila. Jol. Ano na? Mo Jol? Kay magsugma mig fish. Pakitas dila. Kita mas dilo. Sige na. Sinong bang isda? Duha na buok may budget. Tara pa ni hapon. Hindi na. Atong ang adlaw. Hi. Diaras janela. Umananga mong usa ka adlaw vlog. Laa gadto ani siya madas bukid. Wa siya madas bunto dito mig baka ganina. Dili tanaw bi. Pakitas diwal nimo bi. Ang Argao, pakitas diwal ang Argao. Oh, para sa Argao na diwal. Ano daw diwal? Tara, pakitas diwal. Pakitas diwal. Pakitas diwal. Ang taga-Argao, pakitas diwal taga-Argao. Para sa Argao na. Para Argao. Oh. Para Argao. Sige, Nina. No. Daddy. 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 Diwal. Daddy. Pakita ang diwal para Argao. Sige na. Daddy. Well. Ang diwal para Argao eh. Pakita kay taga-Argao mo tan-aw ba yan ang video nimo. Sige na. Diwal sa taga-Argao. Pakita. Daddy. Be. Daddy. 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 Sige na. Nakinsa na. Ang diwal ba diwal? Nakinsa na. Kinsa na. Ang diwal ba? Ang diwal. Ang diwal ba? Diwali. Diwali sila na. Diwali sila na. Sige na. Ay. Daya. Nagahurot ng sig usa ka dahon sa kuan, nagbati. Mukbang day. Mukbang kay sa gina kuan sa Mukbang na. ay nagkata na. Totoo dyan, patoy natin. Indara. Okay, bye-bye. Bye-bye sa bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Ubom din. Bye-bye na. Janila. Spirit na. Bye-bye na Janila. Bye-bye. Bye-bye.
Sunod na po, ugma na sad, babush. Nakabutan. Ayaw. Babay lang sa babay. Higda. Babay. Babay. Babay ba? Higda day. Ya. Totoy. Okay, ugma na po. Bye-bye.